Nadirita sa isyu mga higala. Miabot na sa ato kiningwan, kining isyu metungod nining giingon nga media plot, plano sa media. Napil man guni sa pasangil sa Malacañang nga dunay plano nga taktakon na si Duterte sa o kanang mawa ni Duterte sa panggobyerno unya na yung mga media personalities involved. So ako ni basahon mga higala ang statement gikan sa Cebu Citizens Press Council. Nagkanayon og ang nagkuha ni ang executive director sa Cebu Citizens Press Council si attorney Chiking Siaris. Matod pa sa pamahayag sa Cebu Citizens Press Council as a collegial body, mingon. One, the news report cited anonymous sources. Two, the basis was a matrix that didn't show it was evidence-based and thus could be just self-serving. So una, ang report nga dunay destabilization plot batok sa administration ni Duterte, di nalambigit ang media, nagtumbok og wa hinganli anonymous nga tinubdan. So kaduha, ang matrix wa ibasis sa ebidensya, so it could be self-serving. Ikatulo, three, allegation of a conspiracy of media with other sectors did not mention specific incidents or present documents that tend to prove the plot, quote-unquote ang plot. Four, it came just after a special report on the alleged link of the first family to illegal drugs and the size of their wealth. Kani ato ning isugutan yun mga higala. Kaning, it came just after a special report. We are tempted to call it garbage, but we resist. Instead, we ask media consumers for caution in assessing the accusation. The armed forces of the Philippines already said that for now, they see no specific threat. Media knows that it, in its work, unfavorable exposure of public officials' dubious behavior usually draws return fire from them. While it may be seen as collective assault on the press, the few news media outlets specifically named in the matrix can defend the reports on content and motive. The problem stands out though. Which of the mass of stories from media are false or rigged news? Asa man ang di tinuodan eh. Which conduct outside the newsroom is deemed subversive? And it looks incongruous that news media outlets accused of falsehood and fraud in the reports are among the entities actively exposing the fake stories from public officials, propaganda machines, and occasionally even in media itself. We cannot help but be alarmed though. A matrix presented by public officials could lead to something more than a verbal attack from those criticized. In the campaign on illegal drugs, many of those in the matrix were killed. The result from the media matrix could be worse. A muzzled or cowed press and journalists in jail, missing or dead. We encourage the public to help defend our democratic institutions and systems. They may call out errors of media, and more crucially, they can avert any attempt to stifle criticism against the conduct of those who govern. Mona ang official stand sa Cebu Citizens Press Council, pinanguluhan ni Attorney Chiking Siaris. Now, punto por punto ba? Kini, for instance, kini kunong allegations of conspiracy of media, miabot ni siya mga higala. Kining plano nga nahilambigit ang mga media personalities na matangtang si Duterte sa katungdanan. May gawas ni siya kining matrix gikan sa Malacañang
human mugawas ang special report on the alleged link of the first family to illegal drugs and the size of their wealth. Okay. Pero sa una, one, the news report cited anonymous sources. Now, kini ni ang gitumbok sa Cebu Citizens Press Council nga special report on alleged link okay ato sa ipibaw day nga mutunga to si Senador JV ehersito wa ko ka bantay manawag man si Kapursa Choi Tural ba nako apan gibiyaan nako kung cellphone kay ga-charge ko actually dito ka silong akong dito sa kwarto nako ang cellphone so probably nanawag to nako so anyway sige niya atong pabuto no si Senador JB Ehersito kun ba hinabi na nato finally anyway padayon nako mga igala kini kunong matrix gikan sa Malacañang migawas ni after a special report on the alleged link of the first family to illegal drugs and the size of their wealth. Kadunahan dako sa ilang bahandi. No? Pero sa unang punto, kanang anonymous sources, unya kanang matrix, dili evidence-based. Now, katong Bicoy nga istorya mga higala, nga Elias Bicoy, gidakop na yun to sa mga media nga gikatahapan ang na-appeal ng matrix. Dili man tibuok media. Di man mid ang entire media organization. Pipila man lang diha ang dunay, I mean, kanang Rappler for instance, ang tinuod na ng istorya sa Rappler, kanang yung sports stories. Hiwi ginang ilang istorya. Take it from me, I am a media practitioner myself. Slanted, unfair. Unsa may netabo? Murag maghatag og kuan ba kana bang naghatag og credibility niini gipagawa sa Malacañang nga igala. Why? Nganong kaingon ko? Normally, kanang video nga miabot lang nimo unya ang gasulti. Kana bang i-produce ba? Di maklaro ang naong? Mayong pagka-video? Work of an expert. Ang nga niya, Bicoy, huwag naa siya i-present ng mga nahilambigit sa druga, sila Bongo, kana si kaning anak ni Duterte nga, Vice Mayor, Pulong, apil ng anak nila ng kanang bata bito Dalagita apil nga gadawatan apil ang bana ni Sara Duterte mao na gipang hilambigit mga higala ni adtong video nga Bicoy karon gidakop dayon na sa media dili tanang media ang gidakop mayo na ilan ang gi sauan maayo ana naningog pud ang naningog ang mga kontra pud Duterte mga politiko nga mag Senate investigation ta na, without really going into the detail or the sources of the video diin man tugikan wa nila siguro og tinuod ba tong video gi accept nila nga tinuod og kinahanglan nga investigaron wa sila mo question sa kanini ang source sa video. Ang ilang question, ang ilang boot masayran o tinuod ba ang yaw-yaw dito sa video? Apan, diin manggikan ang video, wa sila mangita ato. Karon mga higala, kaya na may mga mantigo yun nga supporter ni Duterte nga voluntaryo kaya na sila si Sasot, Rugado Sasot, mga higala. Ilang mananggi tanaw ang dokumento. Ang mga pirma, copy-paste. Murag yung tinuod. Pero mudawat kag minilyon gikan sa drugas, mupirma dahi ka squart. Mupirma ka? Pero naipirma. Unya, ang mga, ang copy-paste. Klaro yung copy-paste.
sa lakton nga pagkasulti mga higala, garbage gito siya. Uguan na ganit sila maghisgot anak karon. Ang hisgot gato na lang wa mag-update sa balita. Kanang mga kontra ni Duterte's Facebook nga kanang gisagop gito nga tinuod. Apan ang media, wala na maghisgot. Mauman ka. Nganong inyo manang hinganlan nga ugwa pa to ma-expose nga bogus to siya mga higala. Hantod karon gihisgutan niya po na. Pero bogus man. Una, murag nanay ng gawa sa kinsa dito si Bicoy na magtrabaho sa Rappler. Labing tinuon lang o kakoy Duterte, ipanakop ko na sila eh. Because they're not doing, they're doing a great disservice to the public. Ang trabaho unta sa media, mao man ang pag sabwag sa tinuod, unsay balita, unsay balita. Unya, ang mga tao na imo desisyon. Binuang. Hasta ka ng example, mga higala, kanap itong usa ka negative nga opinion sa netizen. Usa ka netizen. Malitan, musuwat ko og kanang comment, mo komentaryo ko may tungod sa particular issue. Which everybody engaged in Facebook does, no? Now, na issue anak mo, comment ka. Mahimo bago nang imong nang ibutang sa imong news nga netizens unya usara ka netizen ang imong gibutang ang iyang comment pero netizens ang imong i-claim nimo nga mao nay trending inta sa internet nya inigtan-aw nimo di day tinuod pero ang ilang pagbutang dito went viral unya netizens are alarmed unya naaday usa ka netizen nga gibutang ang iyang huna-huna. I-quote na yun. I-print yun. I-print ang screenshot sa istorya sa usakan netizen. Pero you don't call it netizens. Usara na siya. When you say netizens, majority na sa mga naa sa internet, gapila-pila na Facebook, Twitter, Instagram. But if it is just one or two or even five, as against 100, dili gyud ka moingog netizens na kantog yung majority mo imong ingnon nga netizens. Pero ba nang moingog ka nga dinumog sa Hong Kong, EBS-CBN report, live mga higala, ang announcer, ang reporter, ingon nga dinubog ang utso diritso sa Hong Kong sa mga kababayan natin, mga overseas Filipino workers. Dinumog, libo-libo. Balita on mainstream media with a reporter live. Una di man ani mo mga ilad ng mga tao lagi kay na may kaugalingong kamera ng mga tao na man sila makabideo magagamito na mo na imong kamera ug nakita dito mga higala nga di tinuod ang report na ug ang mainstream media pa wa pa ang social media katuog yung tang tinuod to. Mao na diha ang problema sa mainstream media. The credibility of the entire industry is now being questioned. Tungod lang ang pipila nga miduwa og politika. Partisan politics, defending someone's interest, business interest, and damn the interest of the people. Kining baruganan sa Cebu Citizens Press Council, okay ko ane. Pero kanabang alarm mo niya, you call Duterte a dictator, susunong diktador mo na, Duterte, hagbay po mo nga priso. What you are doing now is worse than what you did to Marcos before.